paano? Hindi kami na tayo isulti. Kung ihatag siya ni Jesus, ato sa iyang inahan, nahadlok na ibubuhang tanan, at hidayat nila ang Diyos sa pag-inom. Usa kagamhanang propeta, nitunghatan nato, ug ang Diyos nga anhi aron pagluwas sa iyang mga katawan. Mikaylak sa tibok kudiya ug sa kasigpit na kayutan ang maayong balita. May tungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Nagkakaila ang Jesus. Diyos sa pag-inom. Karong mura itong nangyo sa katong. Huwag mo hatag o tribute naman para kang Sister Raquel. Yun sa nato pagkita si Sister Raquel sa ato. Wala na ka sa grupo, wala na ka namo. Kabalo mi nga ang imong pagbati na agyapon sa grupo maski lahi na ang atong kalibutan. Amo lang gipanginaot nga ikaw mag-uban ka namo labi na sa grupo sa Alto. Ikaw ra ba amo Mama sa Alto? Mayong paglakaw, sister. Dagan kayo salamat sa imong mga sharing nga gihatag nimo nako. Dagan kayo salamat. Wala ka nagdahon nga. Gusto na lang kayo discuss siya nga. Ito ako po niya nga magsigisag pa niya ni Sister Millet. Ay, salamat Sister. Kaya sa imo ang pinabuhi nga imo usad ka kita ambit. Kanamo, bisan pa man sa kabisi sa imong negosyo. Pero adto na pa kami time ni Brother Ray nga mo apil namo. Daghang salamat niya itong mga panahon na gikan sa grupo, gikan sa Golden Choir nga nahimong St. Augustine, naniya kami nagpahisbo sa sa imong pamilya nila ni Brother Ray, sa imong mga anak. Daghang kayong salamat na nakakaambit ko sa ikaw sa imong kaalam diri ka namo sa giingon ni Sister Millet, ikaw ang inahan sa Alto. Panis ka namo. Daghang kayong salamat. Daghang ako isulti pero daghang kayong salamat. Kamo po sa kayo sa mong pangakupanan niya. Wala pag musulod sa choir. Nakadungog na po sa barangay na yan. Ngalan, 6 to 7, 6 to 3. Kanang si Indy, nagkakita ko sa TV. Pag ko ano niya, nakita yun na pag apigin nga ito. Kung talo ko isang bayana mo, nakita mo, nakita ko sa TV na yun, nagungan ako sa kanila. Hindi na sa ulo sa ito yun. Kaya ako, ganun lang ko.
Salamat ka lang sa imong katugan. Okay, mayang gabi sa tanan, no? Ah, 6 years ang gap na mo ni Sister Raquel, no? Nag-uban ni high school, no? Mayang gabi sa Holy Cross of Parish pa sa taon. Ang usa nga di malimtaran mo si Sister Raquel. Kato ang trainer sa una na si Father Conate. Jadi Sister Raquel kay mukantam gini siya. Kato ang trainer nga si Father Conate. Kay conservatory ko siya, so instricto kaya conservatory of music. Anong paano ko siya? Irish. Sa choir mo ko, kinahanglan na dungan mo ginhawa, dungan mo kundang. Para na sa biting. Yung Sister Raquel kay mag-una rin sa ginhawa. No? Mag-una rin sa ginhawa, so siyempre ang trainer. So, pero despite sa iyahang mga performance sa mga practices. So, wala na ibutang na naluya siya sa mga kritisismo sa mga trainer sa una. Usa ni siya ka jolly nga tao. No, kanang hindi ka makita nila nga mag-uul. Makita mo sino siya katawa. No? So, ang dili na ko malimtan ko si Sister Raquel kaya ang pagka-committed, no, sa grupo kay tungod sa ako panag-uban, so nakita na ko sa iya hapon na usa ka mahigugmaon sa mga kauban sa grupo sa basic sa tanan, so matagid sa panahon. So, atong handumon ang iyahang mga maayong thinking, nangibilin ka nato sa grupo, nahimo na to siyang instrumento, inspirasyon sa pagpadayon, sa pagserbisyo diyan sa simbahan, sa katawhan. So, Sister Raquel, ika sa St. Agustin, ang ipabot ang among pasubo sa ni Brother Ray, sa iyang mga anak, sa iyang mga apo, sa mga kaparitihan, apan ang among kasing-kasing nagpabiling buhi o ang among paghandom ni Sister Raquel na magapadayon. Hindi mamahimong maluya ang servisyo. So, padayon sa imong panaw, Sister Raquel, kitang tanan padulong gid dito, labi mo gamot ato sa kalibutan. So, till death goes far. Pagampo sa katilingban, ayaw sa pagtindog. Magampo kita alang sa atong igsoong namatay, ato sa atong Ginoong Kristo nga miingon. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang tao nga nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug tanang buhi kung nagtuo kanako dili gayud pag-antos sa kamatayon dayon. Sa matag pagampo kita moingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. O Ginoo, higila ka sa kamatayon sa imong pinalanggang Lazaro. Upaya kami sa imong pag-uol. Ini among pangayo na puno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ibanhaw mo ang mga minatay, inatag sa among isuon nga kinabuhing tunay. Ini among pangayo mapuno sa pagtuo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Saad mo ang paraiso sa nabasol na kawatan.
Dada kining among igsoon sa kalipay sa langit. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangayo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon, ilugasan o ginilugan sa lanang, sa kaluwasan. Tipon sa inyong mga sampos, imua nga siya ang hiugan. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangayo. Sa imong lawas ug dugo siya gilingkod, natagi siya muna sa imong gingharian langitno. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangayo. Gana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsoon nga si Raquelita, labi na ang kasubo sa ilang pamilya, ug ang among pagtuo mahimuuntang among kahupayan, ug ang kinabuhing tunay among kalauman. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangayo. Magampo kita alang sa tanang mga nangamatay aron makaambit sila sa tunay nga kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Ginoo, dungga ang among pangayo. Karon magampo kita sa pag-ampo ng itutok kanato sa atong manunubos. Diyos sa tanang kahupayan, tungod sa imong way katapusang gugma ug kaluoy kanamo, gihimo mong banag-banag sa bagong kinabuhi ang kangit-ngit sa kamatayon. Kaluy-i ang imong mga tawo diha sa ilang kaguol. Ikaw unta ang among dangpan ug among kusog. Aron maisa kami gikan sa kangit-ngit nining kasubua, nganha sa kalinaw ug kahayag sa imong atubangan. Ang imong anak si Hesukristo among Ginoo mibuntog sa kamatayon pinaagi sa iyang pagpakamatay ug mipauli sa kinabuhi pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Hinaot nga mahiusa unta kami sa among igsuon dito diin pahiran mo ang tanang mga luha. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo imong anak ug among Ginoo kinsa nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo. Sugaton kaunta sa kuro sa mga anghel, may muunta ang pahulay nga dayon. Dito diin sila saro dili nakabos.
Sira kilita ug ang tanang matuohong nangamatay pinaagi sa kaluoy sa Dios makapahulay unta nga malinawon. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong kasaulugan, manlakaw kita sa kalinaw aron sa paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa atong isig katawo. Salamat sa Diyos.
nabalik siya sa ministry, sa iyang kapatwar. Kailan niya kamo, pero kinaya kaya. So, ano siya na gusto din niya mabalik, nagkamot din siya na mabalik sa war. Minsan, gusto na siya out. Itong time na ito na itong mga nagagano, ipaato din sa balay, practice. Pero, nangyayari di ako, grabe yun. Kami naman binusuot sa mama, magsuryanan niya. Kaya, ako rin ito karoban niya, ako ito pinakatabihan. Gusto mo sukul, pero lahat ng mama. Kaya, ang tanan ng problema, yung maging isobin ako, tanan niya mga sharing, about sa ang pagka-choir. Gamitin niya kami ni handog. Na sa iyang paghihiga sa iyang country, magabi, usahay, maanduman niya kamo. Na isita na din natin pagkanda ni siyang birthday. Grabe ka dyan sa pangandang. Na isa niya kaya, ni sacrifice niya dito, may makita niya happy siya. Kaya wala ka napakano, wala ka siya sa inyo. Salamat sa inyo pag-alit. Kung mapadayon na kapag masilip na namin ito ganit ka na. As I
Brown yung sa iyahang kuhan. Iyahang program. Felix. Only ang Brown sa iyahang program. Mani ang okay na favorite song ni Sian Serakeso. Okay na ilahan niya mong background sa kanyang program. Nung ito siya, instant mani. Ang kinahiyaning kalibutan, palanong nasa gikas kaitasan. Ang kinahiyaning kalibutan, palanong nasa gikas kaitasan. Ang ay kinig ng pinan mo pagkabantayan, upang ika'y niini sa kalautan. Kay kiniyang hiyas, di unay na mahandi, alang sa tanan, kung sa mga kalawatan. Lunsay na tinungdan sa tanang panginahanglan, putong namanan sa atong kaluwasan. Mga kalanggaman, ubang kahayupan, mga butang sa dagat kung sa mga kasapaan, mga tanong sa patag kung sa mga kabuntukan, mga kakahuyan o mga kangaran. Ang labas nga hangin, uglunhang nga palibot, sa lughan nilipay sa sulirat mukwataan. Ang init sa adlaw, tinundan sa kahayag, sugasan kinabuhi, kalatong tulanan. Ang ay gining kampigan kung pagkabantayan, kung magbigay nini sa kalautan. Kay kini ang hiyas, di unay nga mahandi, alang sa tanan, kung sa mga kaliwatan. Lunsay nga tinugdan sa tanang panginahanglan, putong namanan sa atong kaluwasan.
tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating tunita, ang mga punot halaman. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, ay babalik ba ang kahapon? Hey! Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga punot halaman. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, babalik ba ang kahapon?
Kahit tagal bago kita minahal, gandang sinauna at sariwa, ako'y nilikha mo, uuwi rin sa'yo. Ako'y papayapa lamang sa
sinta, Practice.